Nangandam na ang Davao City Overland Transport Terminal kundikot sa gilauman nga pagdagsang sa mga pasahero karong balik eskwela. Sumala ni Aisa Usop, ang manager sa dikot, libuan ka mga pasahero ang gilaumang mudagsang sa terminal, hilabi na nga nagkaduol ang adlaw sa klase. We are expecting the influx of passengers, labi na karon nga opening na nga to ang klase. And second, kita nasayod nga ang month of August pod is isa sa ato agyon ang gipreparasyonan tungod kay kadayawan na nato og diha pod natala sa ato ang record nga isa pod na sa bulan nga grabe pod ang ato ang mga pasahero nga moari diri sa ato ang syudad aron sa pag-observe sa moong kadayawan. Busa hugot ang koordinasyon sa dikot sa mga otoridad aron masiguro nga luwas ang mga pasahero nga mosulod og gawas sa terminal. Mano-mano ang gihimong inspeksyon ngadto sa mga pasahero nga mosulod sa terminal. Girihab manggod ang passengers entrance sa dikot kung asa gimontar ang baggage x-ray ug walk-through machine. Gipasalig sa dikot nga ilanang gipaningkamutan nga mapaspasan ang rehabilitasyon sa passengers entrance una magkadayawan sunod bulan. Nato sa ubos nga ang ato ang passengers entrance under rehabilitation maguna siya sir no og wala pa nahuman. So ang nahitabo manual ang ato ang inspection sa ato ang mga pasahero. So isa na sa ato ang ginatutukan actually it's because kung dili pa nato mahuman ang maong pagrehab sa ato ang passengers entrance, the possibility is manual gihapon ang karong kadayawan. So ang nakita nato o ma-observe pod ninyo nga upat yun na naga-inspection. Matod ni Usop, anasa 700 hangtod 800 ang average bus trip matag adlaw sa dikot. Pero kung peak months o days, anasa kapin libo ka mga biyahe kada adlaw ang ilang mabuhat. Naka-reach patag 1,500 bus trips a day. So that is equivalent actually to 50,000 to 75,000 of passengers a day. So when it comes ato ang mga buses, ato naana po tay proper coordination ana sa ato ang mga bus operators no nga kung magdagsa ang mga pasahero, kailangan maging ready sila aron makapangayo sila og special permits ato ang LTFRB. And we already have this proper coordination. Mo ni nakanindot gyud sa ato sir no kay maayo ang ato ang coordination maging local man or national agency. Gipahibalusab sa management sa dikot nga hugot ang ilang pag-implementa sa no pick-up policy ngadto sa mga pasahero. Ato gihapon gina-implement ang no pick-up policy. But sir no, despite sa ato ang pagpaningkamot jud nga ma-implement jud totally implement jud nato ng no pick-up policy, we already have this proper coordination with the main in TOPs nato, dili lang ang ato ang CTTMO nga local but including this highway patrol nato, the traffic group, and kaning sa ato ang LTFRB also. It's because they also have this memorandum nga dapat terminal or point to point lang yun ang ato ang mga buses kaning mga vans nato. Gipahinumduman ni Usop ang publiko nga mag-igmat aron makalikay sa posibleng mga kakulian. Giabisuhan sab niya ang mga pasahero nga sa lehitimong porter lang muduol o galing duna sila'y mga kargamento aron makalikay sa nagpasulabig paningil. Sanglit dunay gitaganang lugar ang management alang sa singilan sa taripa sa kargamento sa mga pasahero. Giawhag ang publiko nga sundon ang mga pulisiya nga gipatuman sa management aron malikayan ang pagkadilatar sa ilang biyahe. Koordinasyon ug kooperasyon ang gilauman sa dikot management gikan sa publiko. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.